ka problema ba? Usa man. Ay bantugan dili ka mobalik sa ginsan. Tubig na. Ma'am, maingon to ma'am. Ano balay ni Sir Noel, ma'am? Himuros? Oh, sir. Asa siya karon? Nadri, ma'am? Pakulod yun sa kanya, ma'am. Pwede ko mag-express mo, ha? Pwede mang disturbo ka dali? Nalimit tuyo, ma'am, sa bot anak ni mo ni? Dugay na siya bakulod, ma'am? Dugay na? Mga pila na ka-kuan? Bulan. Ha? Ito na eskwela? Gi kami ginsan, ma'am. Bali among gipangita maguni siya kay dugay naman wala na paramdam dito. Tungod siya yang utang, ma'am. Nasa utang to, ma'am, nga nahimo pong gilikay-likayan na niya ba. Wa niya na bayaran. Din dako-dako na ni siya ron, naabot na og pila na ka ano. Dako-dako na siya, ma'am. Mo ning gipangita gyud mo kan, sir? Sa koni sa ginsan, sir? May ang utang niya. May kuan na day. Wala mo siya diri dugay-dugay na to ni kuan ba? Dugay na siya wala diri, sir? Ang kuan manggod kay kung kabalo ko lang ako sir kung sa iyang kuan ito. Sayang utang sir. Now, diri ma'am, dala na mo tanan ang kuan ni ma'am about sayang unsayang iutang dito. Kay gisugod ko may panhi diri. Nalukit pang gyud yang address diri day sa buri ni diri. Pwede man to kontak ko lang to sir kung sa ikuan niya kay wala ko may kabalo na iyang kuan ko sir. Kung namin diri, sir, napay gikuan diri lang daw kang mama niya? Silveria. So mo na wala din kontak ni sir. Di na makontak, sir, nakontak daw itong yung imbulan pero di na yun makontak sa owner sa yung dutangan. Dugay-dugay na po ni sir ba? Sorry mo. Sorry mo, sir? Wala po siya nangingon. Pila idada niya, ma'am? Tawagin ko na sa mga may 29. So gikan ni sa ginsan sa una. Naabot sa ginsan, sir. Last year, na siya coming. So ikaw, ma'am, anak man, imo mga anak, ma'am, no? So gidala na mo tanan ng iyang papers diri na pinirmihan niya dati sa pag-utang. Na diri tanan, ma'am. Utang niya di ay. Pila sir? Dapat may 50,000, ma'am. Dala Tubo tubo. na, ma'am. Gamay ra na yung utang pero sa kadugayon ba ni taas na nag-interest na siya, ma'am. Sa dinsan di ay ngano abot man ako. Yes, magtuloy ka man siya. Kapag usap na yung apil, usap lang na ikuan sa tubuan na day sir. Pwede na to tanan, sir. Namatay tanan ni sir sa sakyanan. Na Tawagan sa tawing daan. Tawagin sa. wala de. Sir. Wala de sa nangingon si ma'am. Wala maginan ni uli na diri wala. Di na kay pabalik ko ng ginsan, di wala na kay siya ni balik kay. Tubo ko mi kabalon sa iyang Kay problema. yung sa lockdown. Wala na siya kauli diri. Nya gusto nimo matanaw makita tanan niyang kwanda para maistoryahan ninyo siya. Sabi yung ako na na sir. Pwede na to tanawon, sir. Kadali, sir. Di, ma'am. Papers mo naman kanang kwarta man kunya siya, ma'am. Ano ko siya nagpakita dito, ma'am? Dugay na kaayo ba? Mo nang gilupit na mo asa inyong kuan. Asa iyang resident. Kung may kabaluan na ba, yung nakakadako, agin may kwarta yung nanay ko sir. Problema pa kayo may sa kong papa, ni sir nakuha no? Napay ko lang papa, napay sakit, napay sakit ng papa ba, napay kuhan, sa pahat ng diri. Hindi maginamo gani. Disgrasya? Yung anak, wala, agin may kabaluan Check sa up pagay na. Ano? Hello te. may kasir yan Kung dili ni isettle, ma'am, dako igumsig sa mo. Tuwing! Tuwing, dako mo day kay kakutang diri sa kuhan dahil jinsan ng gidaan na may nagkuha nag-interest man 50 naman daw ni Kapin. Ha? Sa? Naghiram ka kwarta, pila may mong hirman na ni Day? Sa may man ni ano, yung kabalo ba? Mula ka kabalo day, ma'am. Wala sa nangingon si mama. Nag-interest mama ganino, sa ikuha na ni, wala na problema, napabayat tayo problema. Diri oh. Asa man na disgrasya, ma'am? Tawa, nag-chat sa moto. Dapit. Sumambot.
Sa man, naroon diri yo. Kuan mo, usay kuan sir nang abot na ni sa kuan sir, taas sir. Wala pa man, sir. Tatanaw sa nato, ma'am. Ay, lagi lakya, ma'am. Problema daw kung nga problema ba? Usa man ning kuan na dai bantugan dili ka mo balik sa jinsan. Tanaw na lang sa to, ma'am. Ali, ma'am. Tanaw sa nato, ma'am. Usa man nga mga papilis dai. Para mas Pwede na nato matanaw ka dili, sir. Taon lang kuan say. Takuha pa rin sa mga kuan. Yataw sa mo, ma'am. Kadali lang, mama. Kay igor may patanaw na mo sa imuha pod. Kuan. Ha? Ay, hilak. Ipatanaw na mo sa imuha, kadali lang man. Magay ning kuan ani dai diri. Ah, si Sir, istorya naman si Sir. Tay ka diri nga kuan. Ano na, magkina ma'am, kinihilak na si ma'am. na lang niya. Tara na sa Sir. Tara. Yan na lang ang isa. Sige, yan lang. Ali sa ma'am, tanaw sa nato kadali, ma'am. Ma'am. Ari, ma'am mo. Usa man nga kuan sir diri. Tara. Tanawa ba? Tanawa. Ma'am, tanaw sa ma'am. Tanawa ba ayo? Tao mo na to sa kuan ani. Tara, ma'am. Tara. Kayo ba'y aalalayan at kakainin? Pag lumuluhay, patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadapian ang nunanganin. Drama kay si Sir po, do. Happy birthday, ma'am. Sorry, sir. Tubig, ma'am. Ma'am. Happy birthday, ma'am. Ali, ma'am, ali, ma'am. Tawa na, ma'am. Inom sa tubig ka. Tubig. Subukan lang yung kanila, ma'am. Please, tapos na si Sir. Yay! Happy birthday! Ali, ma'am, ali. Malito. Grabe mga anak, ma'am. Isa ba yun? Sinuangan lang ka, oy. Smile na. Prank lang to, mama. Si Sir. Grabe. Grabe, Sir. Huwag yun muliin mo ba? Istorya pag yun mo. Hilak kami si ma'am. Okay na, ma'am? Okay na ka, ma'am? So, ma'am, ang iyong buntag o happy birthday. Okay na ka? Okay na? So, ma'am? Nagkatawa si sir sa imong mama. So, ma'am, magbaila-ila di ay mi, ma'am. Ako dahil si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So, nami diri karon para makiselebrate sa imuhang birthday, pinaagi aning sorpresa. Kabalo ka kinsay gahatag nimo ani? Kinsa man paminaw nimo ga prank nimo? Puro na sila daghang bot-bot. Sumam na sila yung mensahe, pero pero usan ako basahon, ma'am, kantahan sa kanamog happy birthday. O, ngantata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy
Happy birthday to you. Okay, make a wish, Mom and Yeah, but we can make Ilaw yung candle, ma'am. Yay! Happy birthday! Ang napili ay ikaw. Mang surprise! Anyways, happy birthday to our dearest super mama. Dako kayo among pasalamat sa Ginoo, Mang, kay ikaw ang gihimo na ehemplo o modelo namo. Ikaw ang amuang nahimong mama. If hatagan mi og chance papilion kinsa amo ang mahimong mama, I always choose you, Mang. Thank you sa tanang sakripisyo nga imuhang gihatag sa amua. Gikan sa amuang pagkabata, hangtod kami nangahamtong og bisan mga minyo na naadjapon ka kanunay nagpalikod og nagsuporta para sa amuang tanan. Bisag usahay na atay mga misunderstanding, but your love for us remains stronger ever than before. Thank you kaayo kay nakuha namo ang amuang pagkaluuran sa imuha. Charlang, bitaw Mang, salamat jud kaayo sa tanang-tanan. Dili namo maisa-isa kay sa amuang 8 ka mga gwapa o gwapo na mga anak. Puro simsog tungod sa imuhang pag-atuman. Bless kay me kay naamon duha ni Papang para sa amuang tanan. Salamat sa pagbalangga namo. Dili lang sa amuang mga anak na gwapa o gwapo, pati na sa mga in-laws. O mga apo, Bugiram na kayo na sila. bot-boton, hambugira. Magwapo man. O mga apo, ikaw jud ang nag-spoil sa sa imuhang mga apo tawon. Pasayloa mi sa among mga lapses, isip mga anak. O pasayloa mi og usahay, makapahiubos mi sa inyong kasing-kasing. O pasayloa mi og mga badlungon kayo mi. Dili ko ganahan aning speech kay makabayot. Mang unta nalipay ka sa amuang simple sorpresa nga gihimo para sa imuha. Bahalag walay handa. Nabook naman ni dugay na so dili nakakabaliban. May this day be memorable for you. Wala milaing buhing pagampo sa Ginoo, Mang, kundi hatagan pa kagdaghan na katuigan na atong ma-celebrate kauban ni Papa. Kay aron makauban pa ka sa imuhang makauban pa ka sa imong mga umaabot nga mga apo. Ugunta hatagan mo og maayong panglawas sa kanunay sa ato ang buhi nga Dios. Ayaw kabalaka sa mga pagsulay kay pagsulay ra na ampo lang ta pirmi o magtinabangay ta masulbad ra ni tanan pagpakalig-on ka pirmi. Happy birthday, Mang. We love you so much, Mang. O salamat sa Ginoo kay gihatagan ni og gwapa na mamang o gwapo na papa. Kay mga gwapa o gwapo jud taon ni nga mga anak. Happy birthday once again to our superwoman. We love you. Greetings from your gwapa o gwapo na mga anak. Yes! Sige, additional birthday. Birthday, Mang. Pasensya, Mang. Wala ka regret sa'yo kanina. Pasensya na, Mang. Kung na-feel mo ka na mulap, bigyan ka na mulap. Bigyan ka na mulap. Nakaniron. So, asa to si Sir? Bang! Partner. Message ko rin. Yara yung mga kaiba. Nakabalon yung iba. Tuyo, malina mo, practice. Ay, dala ka na nga. Ay, mag-greatness kita mo nga. Sabihin ka. Magpang, dito na ba? Pila din mo kubuk, ma'am? Walo. Ubay-ubay dahil. Ay, bago lang mo, ginamit ko. Ay, nakaplano na ang prank si Jorex. Diba, sir? Birthday wish, sir. Sa inyong asawa. Ako, buwes ni mo, Mang. Padayon sa inyong pagkabutan. Hey! Peace!
guwapa. Hindi dahil naliwat. So, so, ano yung mong samat, sir? Oh, dako? Lalom ya, lalom? Salamat tinutuo si Mamang Gon, mutagingan nato nako. Oh, gani. So, sir, sir. Additional birthday wish para kay ma'am. Ako ang wish, ako ang mother nga magpadayon lang siya sa iyahang pagkagwapa, pagkaputan sa mga anak. Kunya bisan to og naami mga lapses, pero nagyapon siya nagpaluyo sa mga. No, Mang, happy birthday. More birthdays to come. Happy birthday, I love you. So, kisa may mga tagda o mga panginaot kay ma'am? Sa babae. Birthday wish, ma'am. Additional. Inama. Dili na ko ako biya punto. Oo. Inama. Inama. Ano naman ko? Ayaw mabala ka ba? Ayaw ko ano man. Gani. Ay, Mang. Nani, Mang. Happy birthday, Mang. I love you. Mang, kahibalo ka. Love ka na mo. Uy! Kahibalo ka, Mang. Sana nga laban ay prank na kuhan. Wish na ko sa imo, Mang. Ako manaptag hapon. Karang pabili lang sa pagkagwapa. Pasalamat mi nga naakan. Bitaw kahit wala si Mamang. Biskanti mga minyo na mi. Mukha naghapon mi ginatabangan. Kung magsakit mi, mukha naghapon mi ati manon. Ang imong pagmahal sa mga gikan gamay pa mi. Hangtod karon wala na wala. Nagpabilin lang gihapon. Manghinaot pa ko nga tagaan pagkadugang pangakantuigan sa Ginoo para makauban ka na mo dugay. Okay, nang luod man ko di siya ganina. Kadi daw na mo siya lap kay wa daw mi nang harana sa iya. Mo di ay. Ana dayon siya. Tinangga yun ninyo yung papa kay wa ko yung haranae. Ana dayon siya. Ako sa grabe ang mong effort daw. Sila day nag-effort. Do, sir. Magwangan ako. Okay, mga ganun eh. Pero mama, dili may happy birthday kay karon na mo kay. Oh. Mo dito nang laban na lang si ma'am. Labas siya. Naglabas siya sir, sige siya gila. Humanaman ka. Jugo niyo yung pinangga, yung papa na dyan. Isinan mo, magkapulikin mo. Ano yan, may lago mga rana, inig na handa. So, ikaisahan yung kanina, ma'am. Okay, so. So, ikaw, ma. Sa may mensahe ni mo sa ilaha, nga bongga man kay sila mo drama. Sabi, dini mayo yung gubuhat ba? Ay, makabatay, uy, abis ninyo, upan, yataki ko sa mga edad, patay ko dahil dito sa bay. Naabay surprise na Lubong na dito. Dili na kay kabalo na biya kadaan, ingon ana. Ano kung nabatay sakit, kabalo mo sakit. Dili ka magpasalamat kay. Salamat. Salamat sa inyong pagkaputon. Ito na yung ano, hindi tumalik eh. Naikoy na lang kahit itong bayranan. Nananak mo sila gapon. Wala man ko ano. O sige, usapa. Kaya salamat sa mga anak, sa mga Wapo. mga gapo. Mga puton. Nasa stawing. Stawing. Puton kawing. Yan, puton. Kaya salamat sa akong mga anak. Bisan nila kong gihandaan. Kanina, nag-isapot ko sa'yo kay huwag niyo po pa sa bukid ba? Manapok na pong manok. Para lang ako ipadugo. Ano ko ito kong papa, bahala lang daw isa kabuok. Basta mapaduguan kay ako, 7 months na daw ko. Nya, sige ko kalagom sa kuan, bintihan ko kong papa. Bisa ninyo na. Buhay pa ito kong papa. Ilan yung birthdayan kay kuan lagi masukog sa gito mag-birthday mo kanina nireklamo ko nga matong bukid. Lagi ko na puyo kay kaniho. Happy na ka. Happy na kayo. Boto gito yan ako kaniyama nga ni balibag yung ko kay basig maabdan do kay may kamo uli. Botong maabdan ning anay maabot sila alas 11 o alas 12 niya. Wala wag yung ko. Matuloy di bukid ay. Mayo, yung bus pa yung balik.
Dali kay nagpapalay ang motor. Kay gayo si ang mamod ang motor kay para makatubugin sa iyo kay gayo. Okay na ka ma'am, okay na. Happy birthday! Ang Bigos Flower Shop lang doon la serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masurpresa kay grabe kabungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doon la serbisyong sulit way sama. Daghan na silang napalipay nga mga pamilya. Hilabi ng mga OFW kay di masayang ilang kwarta. Ubay-ubay ang makover nila nga area, serbisyo nga garantisado pa. Sa Davao del Sur, Turil o Kidapawan ug sa Malungon maabot usab sila. Sa bisan unsa man nga okasyon andam sila.